Busy mayor sa Samal Island na biktima matud pa sa scam. Kung paunsa na itawo atong siron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Rial, nagpasidaan si Samal Vice Mayor Richard Gindulman ngadto sa publiko labot sa nagapangilad nga ginagamit ang iyahang pangalan. Taliwala sa lisod nga sitwasyon tungod sa COVID-19 pandemic, doon na paghihapoy mga taong gapangilad. Gani din sa Samal Island, doon na nausab bagong modus ang mga scammer nga sagad gapamiktima og mga tindahan o kananan. Ang modus, manawag ang scammer sa mga kananan og magpailang usa ka public official. Mo-order og pagkaon alang kuno sa iyahang staff. Dayon muhangyo nga paloadan una ang iyahang mobile number ug mopasalig nga bayran ra. Usa sa mga gigamit ka pangalan, mao si Vice Mayor Richard Gindulman. Butang nga gipalagan sa Vice Mayor. Nakurat na lang siya nga doon na nanawag niya nga kuno nagpa-load siya sa dakong kantidad. Ngano ako mangyud mo gina biktima? Unya sub siya ba kuan kay ba paspas kay ba o so mo na ako yung pailan og kaso gyud kung masakpan na karon sa pulis. Pailan ako yung ipasaka ang reklamo kay dili man na maayo. Usa sa mga nailad kining dakong tindahan sa Barangay Miranda, Babac District, na problema karon ning trabahante kay i-charge sa iyang sweldo ang nahanaw nga kapin 25,000 pesos nga load human maskam. Naapa ko'y load diri, sir. Naapa ko'y load diri nga 4,000. Siya iload naghurot, ma'am niya. Pwede pa ka maka-request, ma'am? Ning request man kog 15,000, ma'am. Okay, na-load gyud mo. Oh, na-load yun akong 15 ug katong 14. Wala ka nagduda. Wala po ko din duda kay na sige ba may istorya. Si Vice, Nya how siya mo storya gyud? how jud kay siya ana pa siya oh. Ay kabala ka ko sir, nabiya ni mark up among load ha. Ana day siya. Ay kabala ka kay i-30 akong mark up ana. Gipaabot na kini ni Vice Mayor Gindulman ngadto sa otoridad. So psychological man una, dikto ka sa kakanan man, so mag-order pagkaundahan. So you are thinking na kita na ni, that's one. Another is maggamit og pangalan sa tao, that's two. So mental mental game. So kuhaon kanila sa kanang butang. The third is diya nakang biktimahon magpalod. Kanang sa mga tindahan double check yun ninyo. Naamig yung anang tao pod nga malipay mabusog sa kinawat nga mga pangita. So di nimo na makon labi na karon nga pandemic naglisod ta halos-halos naa pag tawo nga mga yun ana ba. So mo na nga magbantay gyud ta sa kanunay dili gyud magpataka og tuo. Real gisuwayan sa otoridad og tawag tong mobile number nga gigamit sa scammer apan dili na kini makontak. So alang adto sa mga nanagiyag tindahan na ilabi na mga kan-anan nga kung dunay manawag sa inyo ha susamang pamaagi sa nasangpit nga modus, i-save ang number sa nagtawag dayon i-report sa otoridad. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.